Naa na sad ta to shade another place. Ug karon magbiyahe ta paingon sa dapit para mag-unwind uban sa ato mga higala. So for today's ride, paingon ta og Libuna Bukidnon. Kaya natin bisitahon nga cafe dito. Ug bisitahon nato ang mga lugar nga ginalaagan sa uban ug mga nindot nga talan-awon niini. Tara, ug atong sugiton. So gikan ta og Cagayan de Oro, moagi ta paindahag road paingon sa Libuna Bukidnon. Mobiyahe kita og around 20 kilometers for 30 minutes to 1 hour para makaabot sa una nato nga destinasyon, ang Vista West Cafe nga nahimutang sa Zone 4, Libuna. Kaabot na tag Libuna. So, muna itong agion, paingon sa Vista West Cafe. Nahimutang ni diri sa Kinaway, Libuna, Bukidnon. Kung dool na ta sa Vista West Cafe, muagi kita aning dalan nga rough road, mala old style ang dating, puno og mga kahoy, mga turo, mga bakas daplin sa dalan nga ato makita, mga tubigon ug lapukon nga dalan. Ug sa tumoy na dapit, tuwa dadto nahimutang ang mga lugar. Okay, nakaabot kita diri sa Vista West Cafe. Tanaw kung sa atong ma-explore diri. Mga banda alas 11 sa buntag nakaabot ta sa lugar og makita nato nga inatiman kini kay kini puno sa mga tanom og mga kahoy nga nakapadugang sa iyang kanyag. Kita view diri, halaka. What a nice view. Og sentro sa lugar ang overlooking view kay nahimutang kini sa taas nga dapit. So, ang entrance fee diri 25 pesos. So sa tong likod nakita nato ang Balangikog Falls. Ang Balangikog Falls is also known as Tripol Waterfalls of Imbatog, a hidden gem sa may Baungon, Bukidnon, nga makita nato kung nata diri sa Vista West Cafe. Grabe katsada nga area diri para pang-unwind. O sa tuang tubangan nakita nato diri ang area para silang airsoft battlefield. Og isa sa ilang kalingawan nga ginabuhat diri ang pagpadula og airsoft combat game. Natin mga naistorya diri mga gadula sa airsoft. Ulam! Sige na, Rafi! Sinunti ka. Dali. Papa sila, iba sila. Kuya, pila ko. Ako, may pasinunti ka lang. Na, ganahan kayo siya, di na mundang. Yatag na na sir, na katong carbine. Import na. Dagan na. Import ba? Na Import ibalik na kugman. Dagan sa kugman ani. Nadaw siya o 87 kugman, akong oh. gusto. Kugman to katong mga low end. mo ba? Oh, high end maguni. Wala na gapoy kwan Nagya dito ko mga high end mapilian. sa Shopee. Dagan ani sa kuan. Sada ako suma. Mo ba? Pero kung gusto makita ang actual, dito mo kugman. Kani ko rin kakalibrate na sir nga street yan wala stock gina siya. Kunin sa pagpalit wala ko yung sabon. Oo. Wala ako may pangdugang. Mga accessories na lang. Uy, may ko! Gayon sa platform nila kung gusto mo magamit sa platform 25 pesos gyapon. So hinahinay lang mo diri kay mura taya-taya na siya gamay. So kung mo try man yung platform makita ninyo unsa ka the best gid ang talanawon diri hadlok lang gamay. Kung sa ubos makita nato ang sapa diri. Ga brown lang color karon kay mo lagi sige mag-ulana magud sa bukid. Di matagak din ba? A few moments later. Yep, that's me. You're probably wondering how I ended up in this situation. Og sa wala damha, natagak nga atong mic og nga imposible na i-recover
tungod sa kalayo sa ubos na dapit. Pero bisan pa man, nagpadayon paghihapon ta sa atong pag-enjoy sa maong lugar. Hi guys! Welcome to West to West Cafe sa Libuna. Nag-order coffee and sikwati. Yes, visit here! Gamayng pahimangno lang nga dili magtinanghag sama nako o nga bantayan ang mga gamit na posible matagak. Og miabot ang takna sa kaudtuhon, mikalas nami og nangita og resto para makapaniod to. Time check, 12 p.m. Ngapit adri sa Chili's Resto. Isa sa mga noon nga kananan diri sa may Kiliog, ang Chili's Restaurant. Ilado kini tungod sa iyang rustic western nga tema nga nibagay sa ambience sa Bukidnon. Paborito kini nga destinasyon para tambayan o kanan. Og sa gawa sa bahin sa ilang restaurant, natay makita nga riding area sa kabayo kung diin ginapahigayon ang pagsakay for only 50 pesos per round. Nagakandak po diri sila og lesson para sa horseback riding. May tambayan na diri, bulos lang tanaw sa kabayo ang dagan-dagan. Kung gusto mo makatuon sa pagsakay kabayo, pwede mong pabook diri. Sa area pag makita nimo ang dito nga dapit bukid sa kita naon. Sulit kilang order diri oh. Ang order ta kay ang rice gabi ka dako. Susa lang usa ka cup oh, mabusog na ka. Kamu mga ka-blue diri mo mukhaon gay ko na lang person. Recommended kayo ni bisitahon kauban ang atong pamilya ug higala. Suwayin ninyo og hapit kung makasaka mo diri sa may Libuna, Bukidnon. Maanyag ang mga lugar para tambayan, affordable na mapagkaon ug instagramable nga mga spots sa venue. Paano mo diri pwede mo picture dia? Pwede po ni. Siya man imong kwante imong dapat na kay side sa imong kamot kay para Ana? ba? Ano ra? Pareha na. 2 og 1. Ana di! 21. Saan siya pre? Tuwan siya sana dapat naging logo nimo. Isa pa sa nindot tambayan diring dapita ang Kiliog Road. Ug diri makita nato ang nindot nga view gikan sa ranchuan nila, ang kabukiran sa unahan nga dapit. Hapit na diri sa may ranch area. Pwede ta diri mag-parking. Tambay ka jud diri sa may ubos sa kahoy. Liwalas kayo tambayan, bugnaw kay napailulumanta sa mga kahoy ug nindot nga talan-aon. Dalaan lang nato og bangko aron nay kalingkuran. Solve na. The best kayo tambayan, hangin. Pero mindful lang ta sa itong mga basura gin para makatambay-tambay pa ta diri. Gamayng painumdum lang nga i-maintain nato ang kalimpyo sa lugar. Sa paghipo sa atong mga basura ay hata mulakaw.